Sumoto nga pagtanaw nako sa phone na si Kent ang nanawa. Mitolo jud akong luha. Nakahinomdom ko sa kong nakita sa 7-Eleven. Bisag gusto na ako nga tubagon ang tawag niya and let him explain. Pero sobra jud kaayo ang kasakit sa kong dugan. Ug dili pa jud nako kaya na makikistorya niya. So gi-off nako ako ang phone. Mibalik na lang ko og higda dayon naghuna-huna jud ko og maayo sitwasyon. Mas maayo jud siguro na paminawon sa nako siya before ko mo-conclude. Pero maskin unsaon nako og huna-huna, dili jud mawala sa kong utok kung unsa ako nakita. Ingon ani jud siguro na basta masakitan. Lamunon imo ang utok sa kasakit o kalagot. Maong puros negative jud ang masud sa utok. Naundang ra ko og unahuna sa dihang nanuktok si mama ug nisulod sa kwarto. Ingon akong mama nga siya. Naunsa man ka? Ganihar man ka diha. Wala kay plano mo kaon? Naunsa man ka? Nganong gahilak man ka? Ug misamot ang ako ang paghilak. Ug migakos si mama. Ngayon ako mama, nag-away mo ni Ken. Istorya ragod siya. Kay dili ko mananagdan. Aron pod matabangan ti ka. Hingon ko nga, ma, naay lain si Ken. Ug perting hilak jud ako. Tubag akong mama. Nga ha? Ngano? Kita ka? Unya sure ka na maujud na. Nag-istorya na ba mo? Tubag ko nga, wala pa. Dili ko ganahan makig-istorya niya. Nagkalagot pa ko niya. Nitubag ako mama, nga siya. Way problema na masulbad kung imuhang likayan o dili na matubag tanan nimong pangutana kung dili mo mag-istorya. Kasabot kanak. Mitando ra ko. Ug misumpay akong mamag-ingon nga hala, naog na diha kay mangaon na ta. Basin matulog ra ka nga di nakamukaon. Sumoto nga pagkahumanana, nagdali-dali kog lakaw padulong sa trabaho kay late na ko. Ug dili pud ko gusto na makita ni Ken. Pero mission failed kay sayo day kaayo siya nga nag-atang sa gawas sa mua. Pagita na ko niya misamot akong kalagot. Pero dili saya ha kundi isa kong kaugalingon kay malanay jud akong kasing-kasing ug mawala tanan nakong kalagot niya. Kinahan kay ko mugakos niya pero ang pride jud nako akong gipataas. Midiretso jud ko lakaw. Ako siyang gilabyan og nagtuo ko na pugngan ko niya. Pero misunod ra siya nako. Misamot akong kalagot mong ako siyang giatubang ug ako siyang gingnan. Ngayaw ko nog sigig sunod nako. Adto didto si mong ex. Ex ka ha or basin nagbalik na mo? Adto niya ka. Tubag si Kent nga. Walay kami siya. Tubag ko nga, ati ka nang nawang nimo. Kung nagtuo ka na mailad ko nimo, well, sayop ka kay di ko magpakatanga nimo. Pahawa diha be. Dayon nagpadayon ko glaka. Mga 10 na siguro ko ka steps, unya, nahibulong ko kay wala na siya misunod. Milingi ko, ug nawala jud siya. Misamot akong kalagot, nga wa man lang ko gisundan or gipugnan. Sa akong kalagot, mibalik ko o gipatira na ko ilang gate. Mga ikatulo siguro to kapatid nako ay ra siya migawas. Ug ako siyang gingnan, nganong wala man ko nimo pugni. Wala man lang ka nag-sorry o mi-explain si mga sayo. Wa jud kay gusto nako sa. Ug naghilak na jud ko ani. Then mingon siya, ngali ko dere.
Dayon gigakos ko niya og tight kaya. Pwede mo leave sa kakaron. I want to spend time with you. Ug para makapag-explain pud ko nimo. Pwede? Tubag ko nga, sige, mananghid ko sa akong head. Make sure lang jud na valid jud na imong reason kung nganong nagkita mo. Sa mga na to, nga dito may silang balay ng istorya para naa jud may privacy. Ug magka-istorya jud may tao. Siya man pod isa sila kay work na iyang parents unya klase na po siya. Iha kong gistoryahan sa past niya with his ex. Nagbuwag daw na sila kay ang girl mas gipili man niya iyahang career kaysa ni Ken. 3 years na silang nagkauyab. Dayon miadto na ang girl sa Manila kay dito na mag-work. Then gusto niya nga magbuwag sa sila kay mag-focus siya sa iyahang career. Karon nakarealize ang girl na love pa kayo niya si Ken. Pero giingnan siya ni Ken na ako na iyahang love. Ang dugay na po siya nga nakamove. After og explain niya sa tanan-tanan, gigakos jud nako siya og maayo. Og nangayo pud ko og sorry kay judgmental ra kayo. Og nagpromise me na dapat istoryahon na jud namo ang mga problems aron dali ra masulbad. Og labaw sa tanan, mosalig sa usag-usa. Dito jud nako na prove kung unsa ko ka love ni Ken. And I am so madly in love with him. Og wala na jud na pugi. Og nadalami sa kainit sa mga debate. So we made love that day. Wala pod ko'y gimahayan kay no nga masaligan jud siya. And love jud ko niya. Sumoto, nga 1 month after Saturday to, na miabot na unexpected nga visitor. Ipakanaog ko ni mama kay naay nangitan ako. So nagdali-dali po din tawon ko og ilis kay bag-o ra jud ko kamatato. Na-shock kay ko kay nakita na ko ang ex ni Kent. Si Ana. Naay dala nga bata. Sumoto nga nangutan ako kung unsay kailangan niya. Mitubag pa siya o gapalaila siya nga. Nitubag siya nga, "Hi, ako di ay si Ana." Mitubag ko nga, kabalo ko. Nganong naaman ka diri? Tubag siya nga, "Wala ko mianhi para makig-away. I just want you to know na in love gihapon kay ko ni Ken. Nagmahay ko na ako siyang gibiyahan. Kabalo ko nga dako kayo kong sala niya. O siyang giingnan, straight to the point please. Unsa man, gusto ka na magbalik mundo ha? Wala ka nalipong. Wala ka respeto. Babayi man jud ka. Wa ka nagunahuna kung unsa akong batiwan. Kuyawan ni mo good." Tubag siya nga, "I'm sorry. Pero kailangan jud ka makabalo sa tinuod. Kabalo naman siguro ka sa mong story. Katong niabot ko sa Manila, gi-required man me og physical check-up. Og nabawa na ko, naburos ko. Og si Kent ang amahan. Gitago ni nako ni Kent kay kabalo ko na iyaha kong pabalikon sa Davao. Kung makabalo siya og dili pa ko ready na magminyo. Og sayang kaayo ang opportunity. Labi na nga misabot ra ang company sa sitwasyon ako. Og gihatagan lang gihapon ko nila og chance. I'm so sorry, Krisha. Pero kasabot man siguro ka na ako knowing nga nami anak. That's what you've said. Babayi pud ko. And babayi pud ka. Kabalo ka kung unsa ako ang gibati karon. Tubag ko nga, mao na iyang anak. Gitudlo na ko ang bata na iyang gitala. Tubag siya nga, yes. I hope masabtan ko nimo.
Natulala ra jud ko sa sala hangtod sa nakalakaw sila. Diyan ako mihila og maayo pagduol ni mama sa kuha. Wala ko sabot nga nung sa kuha man jud ni mahitabo. Na sa kadaghang tao nganong ako aman jud. Sige ra jud ko og hila. Si mama wara ray. Si mama kay wala ray tingog-tingog jud sa panghitabo. Gigakos ra ko niya o gipasagdahan ra ko niya na maghila. Kana ganing feel na kayo nimo na siya na imong forever pero dili di ay. Naglibog ko sa kong buhaton. Kay love kayo na ako si Kent pero dili pud ko gusto na makaguba og family. Maluoy pud ko sa bata na magdako na walay papa. Pagkaugma ana, miadto si Kent sa mong balay. Nagistorya sila sa kong parents una, then after ana, gipakanaog na dayon ko sa kong papa. Gibiyaan min duha sa mong sala para makaistorya mi og tarong. Kahilakon na pod kay ko pagkita na ko niya. Sobra jud kaayo na ako ka-love ning lakiha. Pero kailangan akong buhaton ng sakto. Nagistorya mi. Uingon siya, nagahapon ra pod siya kabalo nga naa sila'y anak ni Ana. Maluoy ko niya magtan-aw kay makita jud na ako kung unsa siya ka problemado. Ug dili ko gusto na makadugang pa ko siyang problema. Ako siyang gingnan nga nakasabot ko niya ug silahang sitwasyon. Dili na ko siya pugngan kung gusto siya na iyahang panagutan si Ana ug ilahang anak. Ug andam ko nga mulit ko niya para sa bata. Pero dili gid siya mosugot na magbuwag ni. Kay ako na jud iyang love. Pero gipasabot na ko siya. Oo. Love na ko siya. Pero dili jud nako kayang makita ang bata nga way papa. Kabalo pud ko nga nalipay siya na nasya'y anak ug kabalo ko na mahimo gyud siya nga maayong amahan. Naghinilakay ming duha. Pero wala na ko'y mabuhat pa. Kundi, ang ilit ko jud si. Sumoto, nga nagbalik jud sila ni Ana. Wanapod ko kita ni Ken kay naglikay jud ko niya. Pero nayusahay nga makit-an ako ang babae nga muduaw ilang Ken. Kuyog ilang anak. Sakit kay dawato ng tanan. Halos tagagabi jud ko maghila. Pero wala ko'y mahimo kundi dawaton jud ang tanan. Mutawag na si Kent na ako tagagabi pero ako ang i-reject perme yang ko. Kay kabalo ko na dili na jud nako kayang mapugngan akong kaugaling. Once makadungog ko si hunting. Ug basin ako pa noon ang mohangyo na magbalik ni. Ug i-fight na mo amo ang love. Ug hantod sa miundang na lang pud si Kent ug kontak na ako. Diri na jud ko gibati og kamingaw niya. Sa trabahoan usahay dili nako makakonsentrate. Nakabantay niya akong suod na office mate na si Sian na permi na lang jud kog lutaw kaayo ko. Usahay mukalit lang kog hila. Kaniday si Sian kay bayot ni pero formal jud kay na bayot. Kung may istorya kay makaingon jud ka na laki jud. As taas, puti, unya guwapo pa jud. Kabalo na siya sa story na mo ni Kent kay Sherman pod ako ang chikahan o kamera pod ang sige magkuyog sa office. Ganahan gani unta ni siya nga makaila siya ni Kent pero wala na dayon. Kay wala na mi. Mayo na lang pod kay permi kong i-comfort ni Sian og tabangan ko sa kontrabaho kay lutaw na jud kayo kong to. Dayon isa ka adlaw ana. Nahibong na jud ko og nagduda sa akong lawas. Permi na kong luya og wala pod ko gitugo. So nagpalit ko og piting. Hanwala jud ko na sayo. Buntis jud di ay ko. Wala sa komisaba nilang mama kay mahadlok ko og naglibog pod ko sa kumbahaton. Pag abot ako sa office, misugat jud dayon na ako si Sian. Ingon siya nga, girl, okay ra ka? Nangluspad man ka? Tubag ko nga, besh, na ako'y problema. Buntis ko, besh.
Tubag siya nga, ayaw pagbinuang dira girl. Wala jud ko mitingog og nihilak na jud ko. Ganiharan ako gipugngan akong luha na dili mo to. Pagmingon sa siyan, tinuod jud. Girl, kay balo na si Kent ani? Tubag ko nga, wala besh. Wala pud ko'y plano na sultian siya. Kabalo biya ka nga naa na siya'y pamilya. Nakadesisyon na pud ko na ako ray puhi ani. Dili na nako sila sa mupa. Sa mo to nga paguli nako sa mua, gisultian na nako silang mama ug papa. Nagpasalamat na lang pud ko kay wala sila na suko nako. Pero ang gusto unta nila nga pahibalaon si Ken kay naa siya'y karapatan pod na makabalo. Pero wala jud ko misugot og dili na nako gustoong samukon siya og maguba ilahang pamilya. So girespeto na lang pod nila ako ang desisyon. Medyo migaan akong paminaw nga nakabalo na silang mama o papa. Tinuod jud ilang giingon na kung mabuntis kay dili jud nimo masabtan nimo ang gibati. Hadlok pero naglabaw ang kalipay. Sugod na nakibaw ko nga buntis ko, gipaningkamutan dyan ako nga dili na kay ko magunahuna ni Ken. Aron dili ko ma-stress. Kay dili pod ko gusto na mapiktuhan ang bata. Wala pod ko pasagdi sa kong ginikanan. Og dako kay ko pasalamat nila. Then mga 1 month kapin ang nilabay. Ang graduate na si Kent ani. Nagplano ka na mo-greet niya. Maskin wala lami, pero nagka-friends pod biya niya before nagkakami. Okay ra pod nako na magkita mi kay gamay pa man pod ako ang tiyan. Mura ra goy sulod. Gimingaw na pod ko niya og maskin karon lang kay gusto na ko siya nga makita. Kay dugay-dugay na pod ko nga sige og likay niya. Sa akong nibawahan, gahapon to ihang graduation pero karon pa ko naka-decide na mo-greet niya. Sa moto nga nanuktok ko silang gay. Dugay pod ko nga nagpaabot sa gawas. Hagwa adjay miable. Muli nung tako kay basi ng lakaw sila. Pero migawa si Sheena. Yan siya nga, then miga ko siya na ako. Ingon siya, nga gimingaw na daw siya sa kuha. Tubag ko nga, ayaw Shin, makahila ko. Tubag siya nga, sulod sa ako raman pod isa sa balay. Tubag ko nga, wala day mang kuya. Ingon siya nga, wala naman si kuya ate. Dugay raman siya may balhin og puyo. Dito siya nagstay sa giabangan ni ate Ana nga balay. Tubag ko nga, mo di ay nga wa na pud jud nako siya nakitaan. Nagtuo ko na maayo ra jud ko mo timing na dili mi magkita. Mianhi ko kay mo greet unta ko niya. Di ba graduation man niya? Moadto ka dito sila. I-greet na lang ko siya. Ang tubag siya nga, actually may balik sila sa Davao. Paguman siyang graduation sila ni Ate Ana. Nanampod si ate nagtrabaho dito. Gitabangan po ni Papa si Kuya na makasulod silang company dito sa Davao. Mo nang nagdali sila og balik dito. Wala jud ko katingog. Misamot akong kaguol og kahilako na pod kay ko. Hingon siya nga, ate, sorry jud kayo te. Mangayo lang jud ko sorry para kang kuya. Tubag ko nga, hayaw siya. Wala may salay mang kuya. Wala po to siya kabalo nga nagkaanak dahil sila. Kasabot ra jud ko si mong kuya. Sakit lang jud kayo dawaton siya. Humihilak na ko. Ingon ko, permi na ko mahinumduman kung unsa ta ninyo sa una. Nagsige na lang jud mi og hinilakay ni Sheena. Maskin po di ay siya kay naapektuhan sa sitwasyon namo. Dili man kay sila sod ni Sheena po di ay kay grabe jud ka matured ug dili daw parehas nako na game kaayo. Maskin unsa na lang ang matripan namong duha. Pero maskin unsaon namo, nahitabo naman ug wala jud may mabuhat. So mato nga 7 months na kong tiyan ani ug nadawat na pud nako ako ang sitwasyon na wala na jud minikan. But not totally moved on na. Kaysa tinood lang, gimingaw gihapon ko niya.
Pero okay raman gihapon kay support man pud kay akong parents ug pinangga kay ko nila. Silang Sheena og parents kay namalik na sila sa Davao pag 3 months sa kuntami. Nag-istorya mi ni Sheena for the last time ug yun siya nga nangumusta si Kent na ako. Dili naman siya makakontak na ako kay nag-change kog number. Mihangyo na lang pod ko ni Sheena na dili na lang ko isgutan niya dito siyang kuya. Para makalimot na siya nako ug magpuyo na malinawon kauban siyang family. Nanadapod ko na ako na lang. Malipayon man pud ko labi na nga ma-feel na ako akong baby na maglihok sa kuntian. Moro jud ni makapawala sa akong kaguol ug nagpasalamat pud ko kay wala pud ko niya gipanos unlike sa uban na magsakit-sakit. Dayon natoy isa kay kayo. Nangadto mi sa SM ani. Kauban ako si Sian, gitabangan ko niya og pamili sa mga sanina sa akong baby girl. Aron inigawas niya kay ready nan tanan. Samtang namili mo yung sanina na mitawag na ako. Paglingi na ako, perte jud na akong kulbaa. Ang mama ni Kent ang mitawag na ako ug perte niyang totok sa kuntian. Ingon ang mama ni Kent, "Boros ka. Don't tell me. Kang Kent na?" Tubag ko nga, "No, dili tita." Hagibira na ako sa Sian ug mingon ko, "Tita, boyfriend na ako, si Sian." Gisigaan ko mata ni Sian. Ug ako pod kay nagpakiluoy na og naong niya, hoping na iya akong i-save. Og nag-shake hands si Sian og ang mama ni Ken. Og mingon ang mama ni Ken nga congrats ninyong duha. Tubag ko nga, "Thanks tita. Kumusta naman mo?" Mitubag si tita, nga medyo okay lang. Nag-ipon rami og puyo nilang Kent ug iyang anak. And that woman. Hamsha, can I talk to you? Nahibulong jud ko nga nung murag dili ganahan si tita kang ana. O mingon siya na, "Sige, pag-istorya lang sa mo. Mamili sa ko dere og mga gamit para kang baby." Then nanggawas nami sa butik ni tita ug mingon ko niya, nga "Tita, nagunsa ka dere sa Cebu?" Tabag si tita, nga "Business meeting na mo dere." Timing pud ba nga nagkita jud ta. Kabalo ka siya. Wala ako kasabot sa kong gipati pagkita na ko nimo. Labi na nga boros ka. And I was hoping na kang Kent na. Tabag ko nga, "What do you mean tita? Dili man sa nang imasok. But okay ra ba sila or na'y problema? If naa kay ma-okay raman siguro pud na sila tita." Tubag siya nga, dili siya. To be honest lang siya, I really don't like that woman. If dili lang jud tungod ni Kent anisan, dugay na nako nagipalayas sa balay. She's so irresponsible. Permi lang dugay muli sa balay. Usahay inig ulay og alcohol. Unsa na klase na pagkainahan siya. Wala man lang siya nagunahuna siyang anak. Si Kent nag-work man pud na pero naningkamot na siya na muuli og sayo para maabta nilang anak. Wala ko katingog, mura ko og nag-guilty sa kunadunggan og nag-guilty kay na makakuniya. Mingon pa si tita nga I'm so sorry siya if gisamok pati ka. I know happy na ka. How I wish na ikaw na lang akong mahimo nga daughter-in-law. Tubag ko nga, "No, it's okay ta. I know na kailangan pud ka og istorya." Then gusto noon ta ko musulti sa tinuod kay nakonsensya ko og maayo. Pero gitawag siya siyang kauban kay kailangan na nilang mulakaw. Nakaingon ra pud ko na siguro dili pa jud ni ang right time aron makabalo sila. Kumingon si tita, nga "I need to go na. Nakay gusto isulti. Hani na lang. Call me if naa kay kailangan." Then ihatag niya iyang business ko. But for now, I really have to go kay naa pa ko'y importante na lakaw. Bye siya. Hamping ka permi ha. Tubag ko nga, "Bye tita. Thanks. Amping." Gidolen ko ni Sian og nasuko siya kay nganong namaka ko. Kabalo ko na sayo, pero mahadlok ko nga musulti sa tinuod kay basin makasamo ug makaguba ko sila ang family.
Pag-abot na mo sa mua, akong isultian silang mama o papa sa naitabo. Si mama nakasabot ra nako pero si papa wala. Jud na siya kauyon nga itago na mo nila ang bata. Maski nun pod ako, nakonsensya man ko pero mas naglabaw akong kahadlok kung unsay mahitabo if makaibaw sila. Dayon mao na to, niabot na jud ang adlaw na akong gihuwa nga mga anak ko. Sa pila ka bulan nako ginawa at nakita na jud nako akong guwapa kaayo na baby girl. Dili jud malimod pod na anak ning Kent kay liwat kayo niya. Labi na ang mata ug ilong kay Kent jud kayo. Sukad migawas na si baby siyahan na jud nagtuyok akong kalibutan. Malipayon kay mi. Iyang hilak mo ang music taga-adlaw. Thankful pod kay ko nilang mama kay gialalayan jud ko nila. Kay wala ba intawon ko'y alamag magbantay og bata. Kay wala ko'y manghod. Ako ra manggod isa. Lingaw pod kayo mi, kay every month magpictorial dyan na si mama kang baby. Pag first month, gipatahian niya og mermaid na costume. Pag second month, kay caterpillar. Karong third month na si baby yang gusto kay butterfly na pod. Pasagdan na po na ako si mama. Nalingaw raman pod ming tanan. Pag human kay gipost na ni mama siyang Facebook. Gay mo man na siya album na kang baby ratanan. Gikan pagpanganak hangtod sa karon natulo na siya kabuan. Pagkagabi na pagkatulog ng baby kay nag-check ko sa akong Facebook. Itanaw na ko ang mga pictures ni baby. Dugay-dugay na pud ko nga wala nag-Facebook kaya ako man to nga gi-deactivate ako ang account sa una. Tingaw kay ko nga nagtan-aw sa mga pictures ni baby. Karon pa na ako nabantayan nga nagkadako siya. Misamot jud nga nagkaliwat siya sa iyang nawong siyang amahan. Taod-taod ana na ay nag-friend request. Si Sheena di ay. Gi-accept din ako. Gimingaw na jud kay ko aning bata po. Og tuig na kapin ang milabay po sukad atong last na mong istorya. Pag-accept jud na ako, mi-chat dayon siya. Ingon siya. Ingon si Sheena, nga musta na ka? Nitubag ko nga, day Sheena, okay ra ko. Ikaw, musta na ka? Mingaw na kayo ko nimo. Tubag siya nga, mingaw na pod kayo ko nimo. Pwede ta mag-video call. Nitubag ko nga, sige siya. Mitawag din na siya, unya pag-accept na ko, dako pa kayo kog smile. Pero pagkita na ko kung kinsa kong ka-video call, mura jud ko og nakakitag ungo nga kabaw na mo kinsa. Si Kent. Mo nang napugos na lang jud kog padayon og smile. Tubag si Kent nga. Hangtod kanus-a pa man na nimo itago sa kuha siya. Nagtuo ka na dili ko makabalo. Wala ko kabalo kung unsa kong isulti. Nakulbaan ko og samot. Kay lagot kayo yang no. Ingon siya nga. Mangatik pa jud ka nako. Pag una wala ko mituo nilang mama. Nilang Sheena na basin ako anang bata. Kay ilang ingon nga liwat kayo nako. Pero wala gyapon ko mituo. Kay sobra akong kalagot na nahibaluan ako nga nabuntis ka sa laing laki. Unya bag-o pa kayo tanong kulang. Ako una-una, masigurong kaya ra kayo nimo na ihatag ko ni Ana. Kay tungod nakakita nakauglain. Kay pwede man unta jud to na mosuporta lang ko sa bata. Maskin dili na mi magbalik. Pero mi buhi ka. Mao na dili ko makatuo na ako adyo na. Pero karon pagkita na ko sa picture, nga naman. Nganong imo manang gitago sa kuha. Bugo pod kayo ko nga wala man na nako kwintaha ang bulan. Gikan atong naay nahitabo sa tuwahang karon. Kabalo ba ka kung unsa kasakit na sa kuha? Naghilak na ko og maayo kay naghilak na pod si Kent. Tuwa ko siyang giingnan. Sorry Kent. Sorry John. Tubag siya nga pasabta ko. Please. Tubag ko nga nahadlo ko. Nahadlo ko na makaguba sa inyohang pamilya. Inyong anak ni Ana na kinahanglan na nimo. Nahadlo ko na magdako siya na wala. Tubag siya nga. Unya,
Wa ka nahadlok na magdako atong anak na walay papa. Nawala man lang siya na kailan ako. Selfish kayo ko siya. Tubag ko nga sorry. Dili lang jud ko ganahan makaguba sa inyohang pamilya. Tubag ko nga imuhang gituuhan na pamilya. Wala siya. Dakong bakakra ang tanan. 5 na kabuwan ang milabay nga nasakpan ako si Hana. Dili ako ang papa siyang anak siya. Sa akong kalagot niya, hapit na ako siya mapatay. Pasalamat siya kay naa silang papa nga napugngan na rapo. Naglibog ko siyang gipangsulti, morag mabuak akong ulo sa kuang nahibawan. Mingon ko nga, wala ako kabalukan. Nga no? I mean, giunsa ni mo pagkabalo. Tubag siya nga. Katong nagkita mo ni mama diha sa Cebu, motong panahon na nga nasakpan ako siya. Gabi na kay tong dako. Giapas na ako siya sa opisina kay wala pa jud siya miuli. Unya ingon siya nga overtime daw sila. Iyang anak sige naghila kay nangita niya. Pagato na ako, wala siya dito. Gilibot na ko tanang bar og nakit-an dyan ako siya. Nga naay laing lalaki unya nagkiss sila. Nagkagubot siya nami dito og moto nga misulti siya sa tinuod. Na moto ang tinuod nga amahan sa bata. Miuli ko diretso sa balay og gilabay na ko tanan niyang gamit sa gawas. Paguli niya, halos mapatay na nako siya sa kalagot. Pero napugngan ra ko ni Papa og Sheena. Nanghawa na dayon sila sa mua kuyog iyang anak pagkahuman ato. Hanapod ko'y balita nila. Ang gipuang ra ko niya. Kita. Naguba patatungod niya. Paghuman sa kong hibawan, sobra kayo akong pagmahay kung anong gibuhian pa nako si Ken. Pero humana. Humana ang tanan. Nahitabo na ang angay mahitabo, ang importante na pasaylo na namo ang usag-usa. Sugod ato, tagagabiin na dyan may mag-chat ni Kent kay gusto siya nga makita siyang baby. Nakadesisyon pod mi na friends na lang sa mi. Mas maayo na nga dili lang sa namo dalion ang tanan, pero ma-feel man jud nako na love pa ko niya. Ug ako pod kay love kaayo nako siya. Dili pa man pod siya pwede makabisita dire. Kay bag-o pa siya sa iyang trabaho. Og training pa man siya. Pero pag first birthday sa mong baby girl, gipaning kamutan dyan niya na makaanhi sa mga. Lipay kay siya og amo ang baby. Dali kayo niya na suod halos sa iyahan na lang perme magpakugos. After sa party ato, kami na lang pamilya ang nasa balay. Nananghid na siya nilang mama o papa sa kong atubangan na kung pwede manguyab siya og balik sa kuha. Lipay kay silang mama o papa. Siyempre, labaw na jud ko. Way makatupong sa kuha ang kalipay. Ako siyang giingnan na ayaw na lang pagpanguyab ko. Sugton man pud dayon tiga. Bitaw. Pero may insist jud siya na manguyab siya. O gusto siya na i-prove sa ko na angayan jud siya para nako o para sa mga baby. So ako siyang ipagbigyan. 2 days ra siya ato dari sa Cebu kay kailangan na niya mo report dayon balik sa work. Pero ingon siya nga after 5 months ma-assign naman siya dari sa Cebu. O gusto siya nga inigbalik niya dari ay ra ko mo desisyon kung sugton jud nako siya or dili. Magkatawa lang ko niya kay maskin klaro na kayo na sugton ako siya. Mag-inarte pa dyan. Hambot niya nganong kailangan pa nga after 5 months pa dyan. Excited na kayo kay miabot na ang 5 nga bulan nga dugay na kong nagpaabot. Ug ingon siya nga next week na siya mo anhidre. Intawon kin. Pagdali naguli. Kay excited na ko nga sugton ka. O gimingaw na pod kaayo si baby girl nimo. I love you. Lang. Ladies and boys, mga loves, dungan tag-ingon.
Sana all.